ginikanan atong duha ka nag-abot gikan sa Manila. Gi-request man gud og swab test, ma'am. Naman gud sila kauban sa airplane nga nag-positive. O tanan nga kauban nila sa eroplano. I-swab test sa amas, apil mo tanan pamilya. Wala tong binato tong ambulance unya. Dili lang dahil pwede diri sa among ama. Dili wala man ikuan din na. Gamit diri ko dito daton sa amas sa ospital. Namay ni nabilin mo dito nga gamit ma'am sa airport. Di patanaw na lang namo ma'am sa inyo kay parents magidang patanaw na mo mong ilahag dito. Pero willing ka magpa-swab ma'am. Man may gibatik man. Ya kay pasikip ng pamauban nila be. Kap, mayong udto kap. Mayong udto. Naon tay may istorya. Kamu mamang ginikanan atong duha ka nag-abot gikan sa Manila. Oo, kay taga DOH sa amas. I-report nga na daw duha ka bata nga naabot diri sa inyo. Gikan sa Manila. Oo, kay gi-request man gud og swab test, ma'am. Sugo ra pud mi paadtuan diri kay verify. Naamang gud sila kauban sa airplane nga nag-positive. So tanan nga kauban nila sa eroplano. I-swab test sa ama, apil mo tanan pamilya. Man nagkonto ang bata nagatrabaho ko sa libot. Sa ano man gud ma'am, sugo ra pud gikan sa ama. Kay naamang gud mga gamit nga nabilin dito sa airport. Nya kay kung kuan quarantine ta ma'am, tibok pamilya. Dapat unta ma'am, nagkaibalo sila sa ako kay Secretary Captain. Mo gani gipadtuan mi diri sir. Direct diri. Dili man mi ingon nga kwaon jud tan mo tanan, na may sunod lang nga ambulansya ipauna ra mi diri para pa-prepare mo. Man ko diri sa among barangay ma'am. Isip ako barangay captain. Kung wala nga panghitabong gikan dito, diin from nakudaan sa Wala mo yung tawag na dawat. Wala ma'am, wala. Ya ikaw nay. Uban tanay sa ama, say moabot unya nga kuan, ambulansya na mukuha sa inyo tanan. Mag-abutay among mga pamamba bisita nga mag-swab ay unsa na Willing ka magpa-swab ma. Willing yun sa magpa-swab. Anong naay may maabot nay? Naay nagkuan man gud among bata mo nagakuan sila ba? Vaccination ron sa among Barangay. barangay. Pero dili naman ta makaadto dito gud sa barangay kay
positive man gud tong kauban nila sa eroplano. So Tama na gud sa sabo. apunday gitag balay niya. Wala tong ginato tong ambulance unya. Dili lang dai pwede diri sa among ama. Dili wala may kuan dili nay, wala may gamit diri ko dito kidadon sa Amas Hospital. Unya kay namay ni nabilin mo dito nga gamit ma'am sa airport. Po, Naamoy nabilin na gamit. ay, itong sa Nadre. yellow nga envelope. Diri gi padala nila sa amua. Tudlot-tudlot yung mama. Pwede na to. Pwede patanaw na lang namo ma'am sa inyo kay parents magidang ano, patanaw namo kung ilaha gyud to. Ay, nandinig ka. Asa di ay. Pero willing ka magpa-swab, ma'am. Man may gibalik. Oh, no! Kasi kung mauban nila, be. Dili ka antay dito. Dili po ko willing ma'am kay siyempre kay kay balumidaan ma'am. Naamo sa kay, ano niya, naman tayo maabot niya. Istorya lang sa balik. Sige, istorya lang. Yung mamalihog na si Sir o si Ma'am lang mo abri tayo na umugong na tungkol. Surprise! Surprise! Happy birthday! Happy birthdays! Nay, joke lang, Nay, ha? Kaya dira ka, Nay. Spag dito kamay. Joke lang! Ayaw ka ba? Palingkuran na lang ga. Palingkuran lang ga. Palingkura. Lingkod sa mo dito dua kam. Pato ba na? Oh, lingkod lang. Good, ma'am. Palingkod. Happy birthday! Magpasumabra ba ka, ha? Nay, dawata na yung pang swab test sa'yo. 4,000 pesos. Andre, tuwa sa tuwa. Dali pa yun. Kung may sakit, dadami ang ng halik at kapag Nay, na kay idea na kung kinsay nagpadala? Nakabalo ka, wala. Wala. Sige na, sila yung message para sa inyo. Hi ma. Mayong adlaw. Happy birthday day mang. Unta atagan pa ka sa Ginoo og taas pa nga kinabuhi. Ang Ginoo magaprotekta sa imuha ug siya ang magagiya, magaguide kanunay. Mang hinumdumi kanunay nga love kay kanamo nga imong mga anak, imong mga apo. Bisan pa man tuod og na ako diri sa layo, pero ang akong hunahuna ug kasing-kasing na aka diri ma sa akong kasing-kasing. Mang, I love you mang, og happy birthday. So, good day mama. So, happy birthday. Sana happy ka sa birthday mo mang. O nagpasalamat ko sa imong pag love sa aqua, even though nga adopted lang ko. Pero dako ko pagpasalamat nga if na ako problema na ka always nagtabang sa aqua. Wish you all the best mang. Happy birthday. O always lang connected sa Ginoo. Doon sa Metabo, pray lang. O we love you ma. Happy birthday. Unta happy ka sa birthday mo karon. Auntie Luz, happy birthday! I love you! I miss you! Happy birthday, te! Kumusta naman ka? Happy birthday ma. Wish na ko sa imuhang birthday karon nga hatagan ka ni Lord og maayong panglawas og daghan pa nga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi uban sa imong tibuok pamilya. Bisan pa sa imong pagkamaayos sa akong pamilya, salamat po sa suporta. O once again, happy birthday. Ma'am,
Nakay isa ka message. Hi Mama, happy birthday. I love you. Salamat sa tanan ma. Palangga kaayo ka namo. Always isipa naa ka sa among dughan. Bisan na ami diri sa layo. We love you ma and God bless kanunay. Love, Lutlot and Yung. Walang katumbas ng pag-ibig. Ma'am, murag duha sila sa kalibay ba? Mga yumi o imuhang kuan ma'am. Kanang message nimo sa nagpadala. Unsa imong maingon? Ay, pagdamdam. Salamat sa mga nagpadala, salamat sa mga nag-surprise. I love you kamo tanan. Daan na malay balo sa ako. Di pa nga tumutin tanan. Nga pa nag-stay ngayon kong i-surprise. Salamat sa mga pinangka natin ng mga anak. Salamat kay gipangga dahil pag ko ninyo dili dahil ulahi ang inyong pagpangga sa ako. At least appreciate na ako. Bintras may kinabuhi ako. Kasi glass na lang siguro ni. Ay, ayaw po. Happy ka karon ma'am? Okay, si Kapitan, pagyayuan na to, message si Kapitan. Message sa iyang asawa niya sa mga anak. Okay. Dalagon kayo ang Ginoo, no? Di na mo matukad yung matuki pang among kalipay. Kahilak mo po tayo, no? Sige lang, okay ra na kap. Bisan pa sa adlaw nga natawhan, no? Sa atong kinalangga nga kakita sa kinabuhi. O labaw sa tanan, bisan pa sa mga kabataan, no? Nag-greet sa mga nga wala yun may kalimti. Sa kanunay sila nagapaluyo kanunay sa mga. O ginautunta nga ang Ginoo muhatag pa og taas nga kinabuhi, no? Bisan pa sa ni Inday nag-celebrate ron nautunta day nga dili lang karon nga birthday. Ayaw ingna nga karon ra ang katapusan kundi aduna pay daghang mga katuigan nga idugan sa imong kinabuhi. Bata pa man ka. Amen. Okay, katura ka. Mga anak, ikaw ma'am, sa message mo kay mama. Kiss the bride sa dumudua. Kiss Kap, ang kiss. kiss ni nanay kay birthday biya niya. Wow nang kalo. Kiss the bride pa kami ganiha. Ay, ilay ka duwa. Kiss. Ay, Ating lang man. Madayon jud ning swab test unya. Madayon yung swab test. Sige, kantahan nato si nanay og happy birthday. Ayun mo magdrama man. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Palakpakan si Lola. Nice. Napag-isa ka gift. Napag-isa ka gift. Okay. Abrihe na. Abrihe. Abrihe. Na wedding ring. Basig prank lang po day ma. Wow! Happy birthday! Salamat sa lang Ako na na. Ay, bata. Last and final message. Last and final message. Sige, mama. Sa'yo maingon ni mo nga last. Salamat kayo sa mga naghatag ani, sa mga nag-surprise ani, abi na ko wala ko nila gipalanggap-langgapan dahil ko nila. Ay! Love ka din nila tananay.
Okay, happy birthday! Thank you so much! Ano to ma'am? Sob na to. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang ina